Gawas sa kakuwangan sa mga magtutudlo ang DepEd 7 na kinahanglan usab karon og gatusan ka mga guidance counselors. Sukad Mayo karong tuiga na kinahanglan ang DepEd 7 og 322 ka mga guidance counselors sa nagkalain-laing tunghaan sa rehiyon. Samtang aduna usay unom ka mga bakanting posisyon alang sa guidance coordinators. Mato ni DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez, usa sa mga rason nga minus ang nang-apply sa posisyon tungod sa kataas sa qualification standards sa maong posisyon. Kini base usab sa balaod nga dili mamahimong mapaubsan ang kwalifikasyon sa mga guidance counselors tungod kay makighugoy-hugoy ug makiglambigit man sila sa batasan o kinaiya sa mga tao. Ang mga suliran gipadangat na sa mga regional directors ngadto sa central office aron kini kapangitaan og solusyon sa matinud-an sa high school priority sa DepEd nga mas licensed guidance counselors gayud ang ibutang tungod kay ang adolescent stage o bayong-bayong og dalagita mao'y labing mausab-usabon nga hugna sa kinabuhi sa mga tinud-an. Kung makadungog ang mga ning take o guidance and counseling, you're already licensed, you can apply in DepEd, and we have items here in DepEd.